Ana sa 20 ka mga panibalay ang gipangguba sa mga personahe sa task group demolition sa Cagayan de Oro City. Human nga nakatukod kini sa usa ka public road sa syudad. Mga apektadong residente nangayo og tabang sa LGU. Ani ang report. Gipangbungkag sa task group demolition sa Cagayan de Oro City LGU ang dili moubos sa 20 ka mga panimalay nga gitukod sa V. Castro Street sa Barangay Carmen. Matod sa demolition team nga maong mga panimalay nakatukod sa luna nga gitagan ng pampublikong dalan. Busa gipangbungkag ang maong mga istruktura. Namagoy na nagigiso sa dalan. So of course i-clear then hopefully pod matagaag budget gyud sa ato ang barangay kung dili magali sa city government siguro kay nana siya dito sa may likod sa dapit sa merkado. So kabalo taon sa ka-congested pod ang maong area. So isa na nga tanawon pod sa atong punong barangay sa Carmen. Sa pagbisita sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa lugar, among naabtan ang pipila ka mga residente nga nagpabilin pa sa lugar. Ang ilang kahimtang nagtiner kini sa mga barong-baro nga gikan sa mga sobrang kahoy ug plywood sa ilang mga gigubang balay. Antos na lang una mi diris daplin. Among kahadlukan sir kung muulan. Oo, mao gani among mga gamit, mga basa. Ambot lagi ani sir, among pagkaon man lisod kaayo mi. Wala ko makatrabaho. Apan sigon sa City Housing Urban Development Department Kunchod, ilahan ang giandam ang mga posibleng kabalhinan sa mga residente. Kanang sa Carmen, ang na-inform na sila nga if they wish to apply for housing, they can come to the office anytime. And they will be given kaning checklist sa requirements kailang i-comply. And kung mahimo na silang mo-qualify sila, then mahimo na silang listed as ato mga qualified beneficiaries. Paningkamutan sab sa Barangay Council sa Carmen nga maplastar ang mga residente aron dili sila magpabilin sa kadalanan. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.